Kapalaran sa Music Katawa. Mayo hapon tanadong tanan. Welcome na sa Absadong Tulamanon ang Music Katawa. Ilabi na yun sa itong segment nga Kapalaran. Karoon, aniya sino labas yan? Ang mutunod sa inyong mga kapalaran. Alang sa mga tao nga nahimugso sa Marso 21 ngadto sa Abril 19, ang inyong sudsaksan kay Aris. Successful ang imong paghimo sa imong project. Lucky numbers ang color for the day 54, 21, 17, 43 o cobalt blue. Sa mga tao nga nahimugso sa Abril 20 ngadto sa Mayo 20, ang inyong sudsaksan kay Taurus. Daghan ang imong work load karon. Lucky numbers ang color for the day 21, 17, 31, 54 og almond brown. Sa mga tao nga nahimugso sa Mayo 21 ngadto sa Hunyo 21, ang inyong sudsaksan kay Gemini. Malipay ka sa mga meaningful dialogue sa bagong friend. Lucky numbers ang color for the day 21, 54, 19, 52 og blue. Sa mga nahimugso sa Hunyo 21 ngadto sa Hulyo 22, ang inyong sudsaksan kay Cancer. Naa sa imo ang good luck sa imong future direction. Lucky numbers ang color for the day 12, 49, 38, 54 og mango orange. Sa mga nahimugso sa Hulyo 23 ngadto sa Agosto 22, ang inyong sudsaksan kay Leo. Adunay opportunity para sa extra income. Lucky numbers ang color for the day 34, 23, 31, 48 og blue. Sa mga nahimugso sa Agosto 23 ngadto sa Setyembre 23, ang inyong sudsaksan kay Virgo. Himuon nimo ang imong unfinished agenda. Lucky numbers ang color for the day 32, 17, 23, 49 og lavender. Mao kadto ang unang hugna sa atong kapalaran at ang ikaduha o katapusang hugna sa inyong kapalaran, hindi sinulabas yang ang banggiitan nga manalagan sa inyong kapalaran apan dili banggiitan nga mamamarang